madalas binibisita nila. Malipayong gitubag ni Kapuso Primetime King Dingdong Dantes ang pangutana kabahin sa iyang Family Feud experience kauban ng mga production staff and crew. Di matago ang iyang kalipay sa dihang mubalik na sa telebisyon ang Family Feud human sa season break ni ini. Ang ikahinamang game show sa mga Kapuso makita pagbalik karong Oktubre 2 matag hapon sa Kapuso Network. Makita na karong gabi ang World TV premiere sa bagong Kapuso serye nga Love Before Sunrise nga gibituunan nila Kapuso Drama King Dennis Trillo ug Office Backscreen Bea Alonzo. Tutukan ta ang ilang istorya sa gugma nga mulibot sa ilang mga karakter isip Mernandez ug Stella. At tangi ang Love Before Sunrise karong gabi pagkahuman sa maging sino ka man. Tipik lang kini sa mga makalingaw nga banding nila pambansang Ginoo David Licauco kauban ang yang daw anak na si It's Showtime Youngstar host Baby Argos. Atol sa banding sa duha, daw nakarealize si David sa iyang kaugmaon isip usa ka amahan. Butang nga nagpakilig sa mga Barda fans. Sa maging sino ka man ni adtong Biyernes, nagpangulba si Monique sa iyang siguridad human nasundan siya sa merkado ni Alex. Sayod siya na miligro ang iyang kinabuhi kung makuptan siya sa mga kamot ni Alex. Misutoy siya pagdagan ug nang hinaot nga malipat niya si Alex. Madakpan nakaha siya at ang ikarong gabi pagkahuman sa 24 oras 8 p.m.